If there's a will, there's a way. Kini ang ipakita sa mag-ig-agaw kinsa naningkamot nga makapanindag pagkaon sa gawas sa Talisay City Hall samtang nag-answer usab sa ilahang mga module. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Dinhi sa suok nga bahin na tubangan sa Talisay City Hall, naabtan sa JMR-TV Balitang Bisdak. Kining mag-ig-agaw nga sila si Yuki Raffles og Sheila May Roblon. Nagpungko og busy sa pagsuwat, kay nag-answer di ay sila sa ilang module. At tubangan nila ang basket sa mga kakanin. Gikuyugan di ay nila ang inahan ni Yuki, kinsa manindahay na og kakanin sa Talisay City Hall, sukad pa niadtong 2007. Sa ilang pagtabang, mukita sila og 50 pesos kada adlaw ug may ilang allowance. Maluwas-luwas sa maninda para makaluwas sa kanang kalisod. Ang inyong gidungan? Gidungan sa dong. Kung dalon na lang sa dong module kay para maka-mansiran sa... Basta yung palit mag-answer. Sa maningay nung kunari ka dapat nasa balay lang unta sa matabang? Ay, maglisod man da ako ang titanan. May tabang niya ba? Mukuyog usab sila usahay sa paglibot sa mga buhatan aron makabaligya sa ilang mga suki. Ang duha nagtungha sa junior high school. Mato ni Madeline Restauro, inahan ni Yuki, nga dili man siya makatudlo unsaon pagtubag ang ilang module kay grade 5 lang iyang nahuman. Maong ang pagpakabuhi ug panginabuhi ang iyang gitudlo. Ako lang silang gi-trainee sa niya. Akong pagumangkon, ako lang silang gipatabang. Para nasa chay, magamit, gasto-gasto. Pagtarong mag-eskwela kay kami, wala, high school na jud ko, ma'am, grade 5 na jud ko, kay tungod sa mong kalisod ba, manang gusto na ako, dili nila maagian, kung unsa mo nagian kalisod, manang ako jud silang gitudloan. Alang sa duha ka magig-agaw, kayaho nila ang pagkat-on sa mga leksyon sa eskwelahan, samtang nagkat-on usab sa tinuoray nga pagpanginabuhi. Uba ni June Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.